Samtang moabot sa 128 ka mga individual ang gipangtabang o nagpahiling sa nagkadaiyang mga medical stations nga gipangmuntar sa mga parade road kagahapon. Si Luan Mirondina sa report. Sa 128 ka mga pasyente nga gitabang ug nagpahiling sa nagkadaiyang mga medical stations, upat lang hinuon kanila ang nadangat sa tambalanan. Sagad nakasinati og hypertension ug paghilanat. Nindot ang dagan sa panahon sayo sa buntag kagahapon, apan pag alas 10 sa buntag, hangtod na sa hapon, nasinati ang pagtutaligsik ug pag-uwan-uwan. Mato ni Dr. Shelby Blanco, Medical Unit Leader sa Regional Incident Management Team, nga posibleng ubay-ubay ang makasinati og pag-ubo og sipon ug hilanat tungod sa dili maayong panahon. May ta, di ta maka-expect og mga daghan pa nga mga konsultasyon, pero we would expect na nga pahimangno lang sad nato sa mga tao nga pahimangno nga basin later on na nato batyagan nga kani ubo, sipon, hilanat no kay tungod uwan-uwan. Wala hinoy gikatahong nadangat sa tambalanan nunot sa pagpanakit sa tiyan o bakaha kalibanga. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.